si Ma'am Lady Uguan, si Sarahil. Palubog ka natin mo. Oh. Armang may buntag sa tanan no na ako dari sa Charm kana nagdako kami pasalamat kay Ma'am Didi, kay Congresswoman o kang Sir Dudo atong governor, ang atong Vice Governor Sir Mark sa nakaabil ko sa 500 nga gihatag nila aron sa pagtabang sa COVID-19. So dako kaning tabang sa mga ma'am sa pagpalit sa mga basic needs bisag ingani lang siya. Dako kaning tabang, daghang kayong salamat Ma'am Didi ug sa imong pamilya. Ako si Celia Milagrusa-Rusan. Hinaot lang ko nga tabangan mo sa atong labawang makagahom nga hangtod nga kamo lang gyud gyapon Ma'am Didi. Dako kay kog pasalamat kaninyong tanan. Labi na nimo Ma'am Didi ug ni Governor Dodo Cagas. Okay, pirmahin lang din, bro. Ay, gamay ko salamat diya. Sa imong ikasulti. Didi. Ang Hindi, madam. salamat kaya ning kamay tabang. Ako nga tabang. Hindi sa mga karon. Salamat. Ako si Juliet Moring Espanyol, taga Tres de Mayo. Nagpasalamat ko kay nakadawat ko aning 500. Daghan kay salamat akong Congressman Didi Cagas. Kay nakadawat ko may na pamalit na mo ni bugas. Salamat jud kaayo gyud. Ma'am Didi, salamat kayo sa imong gihatag kanamo na financial. Unsay plano nimo palito na nagpait man taron? Bugas ra gyud, bugas sudan. Salamat Ma'am Didi. Ako si Melissa Malila, taga Puro Katliya, Tiguman, Lico City. Salamat kay Ma'am Didi. Ma'am Didi, ako ini kinikatabang para sa mga. Ako dahil si Ada Manuela Galaraga, taga Barangay Tiguman. Madam, nagpasalamat kay kung dakuan akong gasa na nahatag ninyo. Dako kayo katabang sa akong pamilya. Ako si James Vincent, nagpuyo sa Barangay Udapa. Ma'am Didi, salamat kayo sa imong gihatag nga 500. Dako kaming tabang sa akong pamilya. Unsay palitan nimo na? Ipalingki na ako, imalingki. Pamalingki. Ako, salamat kayo. Ako si Milagros Antopuesto, nag-apoyo sa Sugar Road. Luna, nagtakbog pasalamat kay Ma'am Didi Cagas sa iyang gihatag kanako. Dako kay katabang kanako. Bergie Panolo, Address San Miguel. Dahan ko pasalamat kay Didi Cagas. Kay dako na kay ning tabang sa buhay palit na mo bugas. Ako dahil si Rudin Duda, taga Cagas Village, Barangay Tiguman. Dako kayo akong pasalamat sa Congresswoman Didi Cagas tungod sa iyang gihatag nga mga panalangin sa muha o sana dagan pag matagaan nga katawhan sa Digo City. May buntag, good morning sa tanan. Ako dahil si Fritz Maquinto, nagpuyo sa Puro Katliya, Tiguman, Ligo City. Salamat po dako kay Ma'am Didi Cagas sa tanang naghataan. Salamat. Ako dahil si Susan Takogdoy, na ako karon nagpuyo sa San Miguel. Salamat kay Ma'am Didi sa imong tabang sa kuwaw sa single ma'am. Unsay gamitan nimo na? Ipalit na ko ni bugas ma'am. Salamat jud kay ma'am. Ako dahil si Leodilin Rigonta, taga Poroclo, San Miguel. Nagpasalamat ko ni Madam Didi sa iyang hinabang. Daghang kay salamat, Madam. Madam, may udto salamat kay sa imong hangin habang gihatag karon sa mo nadawat na gyud mo ang kwarta nga 500. Ako dahil si Lilibit Ginaling Madam, taga Udapa San Miguel, Porocros, Cagas Village. Ako si Erlinda Lanosa, Masias Lanosa. Nagpasalamat ko kay dako sa Ma'am Didi nga naghatag na mo 500. Ako si Anel Tampipi, taga Porok Uno, Colorado, Digo City. Salamat ka Ma'am Didi sa hinabang para sa mga karon. Ako si Hedelisa Amahan, nagpasalamat ko kay Madam Didi nga nakadawat ko og gamay nga tabang, pero para sa ako dako na ni kayo. Unsaon nimo na? Ipalit og konsumo kay sa mo ang barangay wa pa mi nakadawat. Ako di ay si Florepiano Nasoriano, taga Purok Barilis, Dawis, Digo City. Nagpasalamat ko kay Ma'am Didi sa iyang dakong tabang kanamo nga may nalang unta ni makapalit sa mo panginahanglanon. Salamat kay Ma'am Didi
Mrs. Florepi Anunas, nagpuyo ko sa Dawis. Nya, Madam Didi, salamat kayo, mama. Kakuan ko sa imuhang tabang. Ako na ini pa ito bugas, stroke man akong bana. Amo ba? Stroke day. So, makatabang-tabang naman siya. Tabang gini, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Ako dahil si Anthony Gunayan, anak ni Trisita Gunayan, taga Barangay Mati, Purok 2. Salamat ko ni Ma'am Didi Kaga sa iyang gihatag nga kas financial karon di pait kay panahon tungkol sa COVID. Okay. Ma'am, daghang salamat kay ma'am. Hello, mayang hapon ka Ma'am Didi Kagas na nagpasalamat ako sa imuha na kadawat ko 500 pesos. Ako si Marcelina Revilla, taga Colorado. Ako din si Giselle Gonzales. Salamat kayo ka Congressman Didi sa iyang gamay hinabang. Dako na kayo katabang para sa muan. Salamat kayo. Ay, salamat dahil kang Madam Didi. Ako dahil si Charlene Pumperada, gikan sa Colorado, San Roque. Nagpasalamat dahil ko kay Madam Didi sa iyang gamay grasya nga natabang sa mua. O kay Sir Mike, salamat kayo sa inyong programa. Daghang salamat. God bless you as. Salamat kayo. Nagpasalamat ko kay Ma'am Didi sa iyang ihatag nga hinabang kay dako kayo ni tabang sa amuha. Kay wala na jud miling nga sa ginagmay nga palit-paliton sa balay, sama sa sukar, asin. Salamat jud kayo Ma'am Didi. Ako si Queenie Montibon. Ma'am Didi, daghan kayong salamat sa inyong gihatag namo nga 500 pesos. Ako na kayo ning tabang para sa amuha. Ako si Rosalyn Solis, nakapuyo sa Purok 2, Barangay San Roque, sa Cagas Village. Ako nagpasalamat kay Didi sa iyang tabang. Labi na sa imuha, Mike Nakwa. Daghang po salamat sa inyong tanong. Ako dahil si Lisil Amahan, taga San Roque Village. Nagpasalamat ko ni Ma'am Didi na naigrasya na iyang gihatag sa mga dakina. Ako dahil si Ryan Jan Manggaron. Pasalamat ang dako kang Didi Congressman of Women o Congresswoman Didi Kagas. Dako ng tabang para sa mga gyud. Salamat. Ma'am Didi, pasalamat ko dako kanimo nga nihatag ka sa among gipangayo. Kami naninda mig buko juice. Pag nako sa second cram, katahon resident sa Puyo. Ako kami kasalamat nimo, ma'am. Ako si Rosenda Hernaiz Ojige, nagpuyo sa Mabini Extension Purok Sunflower. Nagpasalamat kayo ko kang Ma'am Didi nga gitagaan mi og hinabang nga 500. Hinaot ko nga yampo na ako permis sa Ginoo nga maayo. Permis Ma'am Didi og panlawas aron makatabang pa siya sa mga kabos sama namo. Daghang kayong salamat sa charm. Presidita Albopera, 0532 Purok 5, Dimilina, Odaka Centro, Barangay San Miguel, Ligo City. Ma'am Didi, salamat siya kayo, ma'am. Makapalit ng bugas. Oo, salamat. Makapalit ang tambal sa kong hipon. Kaya gubag kayo akong naong ron, ma'am. Oh. Ano daw? Oh, okay. Sige. Salamat kayo, Ma'am Didi, ha. Ako si Tuswila Albufera, nagpuyo sa Purok Dimilina, San Miguel, Odaka. Ma'am Didi, daghang salamat ang 500 nimo ma'am makapalit ng tiko aning bugas ma'am nga napulo ka kilog. Sa gamay na ni siya at nakatabang sa among pamilya. Malo Mundia Daniusos, Barangay San Miguel, Ligo City. Ma'am Didi, salamat kay ma'am kay makatabang gyud kay di sa among ma'am. Makapamalingki na gyud mi ani. Salamat kayo. Ako si Annelyn Sabihon, taga Odaka, Purok Jimelina, Odaka, San Miguel. Ma'am Didi, salamat kayo ma'am kay walay trabahong bana ma'am palit na gid taon ni bugas ma'am. Salamat jud kaayo. Ako po si Pablita Iante Puesto, nagpuyo sa Purok Jimelina Centro, San Miguel, Ligo City. Magpasalamat ako sa kang Ma'am Didi nga naghatag sa hinabang sa amo ang pamilya. Salamat po kayo Ma'am Didi. Amelia S. Peralta, taga Mabini Extension, Ligo City. Daghang salamat kang Ma'am Didi Kagas, Congresswoman. Ako rin si Ilmala Godoy, nagpasalamat at taga Purok sa Purok Bayanihan, Barangay San Miguel. Nagpasalamat kung dako ka Ma'am Didi sa gihat ang 500. Dako na kayo nagtabang ka na mo sir, ma'am, makapalit na may bugas ani.
Salamat sa kaayo, ma'am. Ako si Jumaira Unti, taga Purok Islam Zone 1. Maayong hapon, Ma'am Didi. Pasalamat ko nimo ma'am nga nakapamati ko sa inyohang tulumanon o natagaan pong pagtagad intaw ni Sir Nakwa. Yakong ipaari karon. Mag-claim sa 500. Okay.